Good morning. Our gospel this morning is about the parable of the workers in the vineyard. Niini nga parable no, ang tag-iya sa maong vineyard nag-hire siya og mga tao na iyang gi-hire nga alas 5 pa lang sa buntag no, tanang sayo and napay iyahang gi-hire nga diya na sa alas 9, sa alas 12 ug napag iyang gi-hire nga diya na gid sa last minute na kung baga kung sa atong panahon karon no, kung mo out tag alas 5 mga alas 4 na niya gi-hire no, and silang tanan ah, nakadawat og usa ka denaryo no, ug ang maong mga nauna no, nag-expect sila nga dako ang mahatag sa ila, siguro nag-expect sila madoble ni kay ang katuganing last nga na-hire 1 denary ra man gani gihapon ang gihatag no. So our God is a God of fairness no. Ang atong Dios nga kanang fair no, patas. He gives 1 denary to all no. Murag makaingon ta ba nga nganong patas man nga gansi tong nauna kay hago kayo sila no, kaysa katong naulahi labi na gid tong last hour na no? Apan ang maong tag-iya sa vineyard no, nag-ingon man siya sa permero nga 1 denary per day ug nisugot man ang maong una no. In our gospel no, it is an example no, 1 denary means equals salvation no, or eternal life no. That's why God is fair. Itang tanan no, makaraan na no, dugay na diha nagalagad sa Ginoo o mabag-op nga nangalagad sa Ginoo, same eternal life ang iyang ihatag, same salvation ang iyang gihatag nganhi kanato no, either kanang nanggungis na ka sa pangalagad o kanang puya puya pa ka sa pangalagad, same salvation no. Kay dili man pwede nga ang salvation kanang bahin-bahinon ba no, dili buo ikaw kanang bag-o pa man ka kanang 1/4 lang sa nga salvation ang imong madawat no. Ikaw kay taud-taud naman sa katunga no, ikaw kay kanang guwang-guwang naman ka, si Paul na ang imong salvation no. No, dili ingon ana ang Dios no, ang Dios uh, fair no sa tanan no, either you are new or dugay na nangalagad sa Ginoo, same salvation no? O dili pud siya nagtan-aw no, wala siya nagtan-aw kung unsa nakakadugayon sa pagpangalagad, diha magmatter ang imuhang ang salvation sa Dios no, because God is so generous no? Ningon siya diha sa iyang ebanghelyo anang wala ba diay ko'y katungod no sa pag hatag sa akong kwarta no, or in the same manner no, wala ba day siya katungod no nga maghatag sa iyahang salvation sa iyahang katawhan no. Sahay man gud no, labi nagdugay na ta sa pangalagad sa Ginoo, ato nang
ato nang gimatter ba ang salvation sa Ginoo or ang mga grasya sa Ginoo pinaagi sa ato ang pagserbisyo, no, diha sa mata sa Ginoo, no, walay walay kapuslanan kanang imuhang serbisyo, no, apan part kini, no, pero kung kana ang basihan, murag wala gid kanay kapuslanan kundi tungod kini sa gugma o grasya sa Dios, no, o sa iyahang pagkamanggihatagon, no. Wala siya gipili, no, bisan pa og katong ah, bag-o lang, no, tindog-tindog lang dito sa gawas ba nagiimbitar, no, uy kanang trabaho pan kay nisugot man siya, no, og bisag last hour na apan nisugot man siya nakadawat gihapon sa grasya sa Dios, no, maong diha sa gingharian sa Dios, no, walay gipili, no, bisan pa og katong wala makaila kaniya, no, naghatag siya grasya para sa tanan, no, bisan gani ang matingala ta, no, ang wala makaila sa Ginoo hangtod karon buhi pa man gihapon, no, tungod kini sa grasya sa Dios, no, nga para sa tanan, no, wala siya'y gipili og bisan katong mga tawo nga wala kaila kaniya, no, iyaha gyapong ah, gipanalanginan og andam siya nga muhatag og eternal life, no, nganha kanila. Magdepende na lang dayon na, no, kung kung dawaton nila og maminaw sila sa tawag sa Ginoo diha kanila. Once nga we accept, no, ang tawag sa Ginoo, no, nga dali nga ri og kitang tanan, no, makadawat sa hustong ah, bayad nganhi kanato o dalaygon ng Dios ni nga ebanghelyo mayong buntag sa tanan og palihog manindog.